Samtang sayo pa, nakigtagbo na si Gobernador Gwen Garcia sa mga kapulisan sa lalawigan ug dakbayan sa Subo aron hisgutan ang mga pangandam alang sa kahapsay ug kalinaw sa pagpahigayon sa Pasigarbo sa Subo Festival of Festivals karong Agosto 28. Apil na usab ang Department of Education kay gamiton man ang mga tunghaan dinhi sa dakbayan sa Subo isip billeting area sa mga contingents sa Pasigarbo sa Subo nga magikan pa sa mga magkalain-lain nga kalungsuran ug mga dakbayan sa probinsya. Sa pagkakaron, aduna nay 22 ka mga tunghaan dinhi sa dakbayan sa Subo ang mahimong kaistaran sa mga contingents ug matag tunghaan maka-accommodate og duha ngadto sa tulo ka contingents. I would wish to put across our earnest hope nga kaning atong pag-stage sa Pasigarbo sa Subo will be done seamlessly. Although this will take a lot of hard work, but what is needed here is a collaborative and coordinated effort amongst all of you who will be very crucial cogs in this entire operation. As I said, 50 ni ka contingents because even the islands, ang mga lungsod sa Bantayan ug sa Camotes, including Pilar, will be participating. Buot ni Gobernador Garcia nga hapsay ang crowd control atol sa street dancing ug ritual showdown sa mga contingents. Gisgutan usab ang traffic plan atol sa maong kalihukan kay may pipila ka mga dalan ang sirad-an alang sa street dancing. Ang street dancing magsugod sa Kapitolyo hangtod sa Cebu City Sports Center, diin pagahimuon ang ritual showdown. Sama sa naandan, ang festival karong tuiga mopasundayag sa mga produkto ug kultura sa nagkalain-laing lungsod ug dakbayan sa tibuok probinsya sa Subo. Usa sa mga highlights nga maoy nakalahi sa Pasigarbo sa Subo mao ang panindotay sa karo o ang Best in Andas. Diin ipakita sa mga lungsod ug lalawigan ang nagkalain-laing mga patron nga gibutang sa gidekorasyonan nga karo. Karong buwan sa Agosto sa Ulugon sa lalawigan sa Subo ang ika-453 nga kasumaran niini sa pagkaprobinsya. Uban sa taho ni Carlo Lorenciana, Paula Mendoza, Balita sa Subo.